Libuna, my town, my home. So guys, natakaroon sa munisipyo dire sa Libuna, Bukidnon. Karon ang sunod na tong destination is padulong ta sa Laturan, Libuna, Bukidnon. So tara, ito na siya unahan, no. Karon ka na. Pagkunin nila, ano, padulong Manolo Portage, padulong Dahilayan, padulong Sayri Highway. Dito ta, padulong ta sa Laturan. Pwede po ka makaagi dito sa Laturan. So tara, let's go. Alright guys, atong suruyon ang Laturan, Libuna, Bukidnon. Dire na siya giyon guys, left turn. Simentado na. Simentado na ilang dalan guys. Mantala sa una first na kuan eh. Rough road ba kayo? Shout out ko sa mga taga Laturan, Libuna, Bukidnon. Nade may amiga diha, si Marlon o si Lovely. Kumusta naman mo diha? Maglago sa inyong lugar ha.
Dire lang siguro tataman guys. And balik na lang ta. Tuyok ta, tuyok. Wow, tanawa. Kamaisan. Balik ta guys. Isa sa reason nga nung wala ko ni so-call kay shock sa sakyanan. Nag-leak yung oil. Wala pa na ako napaalis dan. Wala pa yung budget. Alright, niulong ko kadjot guys. Tanaway lang eskwelahan. Bukidnon Bulls. Transforming schools, breaking limits. Ara. Wow, tsada. Proceed na ta. Balik na ta sa Agi. Kay mo proceed ta sa atong next destination. Tara, let's go. Tara guys. Laturan. So pwede ka diya mo agi gyapon. Ya. Na day baso. Ato pwede ka maagi diya. So una di mo na simentado diya karon. Simentado naman. So dili na lang ta mo proceed to. Kay o proceed pa ko sa akong next destination, which is ang Manolo Fortich Bukidnon. So salamat sa inyong pagtan-aw ug sa pagsuporta sa Mabuk TV. Bye bye. Peace. See you in the next video.